truly momentous occasion this has been, celebrating the accomplishments of our esteemed nursing candidates. At this juncture, we would like to invite Florence V. Colas, one of our honorees, to the stage. She will have the privilege of delivering a tribute message on behalf of the entire batch, expressing their gratitude to their parents and loved ones. Following Ms. Colas' tribute message, we will hear a heartfelt response from her mother, Mrs. Vilma V. Colas. Who would have known? All of us here standing proud, being testaments of dedication and service to humankind. To everyone here, especially to our future angels of the sick room and their proudest parents, I greet you all with a pleasant afternoon. Before I start, the question, why did you choose nursing, is such a question that goes round about during our 4 years of nursing school. Every year that we progress through, we always get asked the same question. But now, for once, let me ask you a different question. Who are the reasons why you, me, and all of us are present here today? I guess we can all agree that they are our quiet, unsung, behind the curtains heroes. The ones who may not have been with us in our dorms or boarding houses, but somehow knew exactly when we were sick, stressed, or kung wala na tayo allowance. Just from the tone of our calls, good morning ma, kamusta mo naman mo, ma, pa. Every time manawag ta kay, Diyos ko, basig bayro nun na sa dang tuyo ani. To the point na ang uban, dili na pang tubagon, halaan patag scammer ani. Kidding aside, what I'm talking about is our parents. The ones who even from miles away could still sense when we hadn't eaten and would magically send a message like, Anak, nagkaon na ka? Palit po dugulay panagsaha. Di na lang sige pansit kanton. Itaas na rabay mong liog. Or, tulog-tulog po diha na ko eh. Mura na ba kag zombie last pag-uli ni mo? Nagduda kung nag-nursing ba? Or nag-training pagka-army sa pagka-haggard? Anyway, can we give them the loudest, most heartfelt round of applause right now? I have a story to share with you all. There was a mother who consistently continued to wake up while the rest of the world was still asleep. At 4 a.m., she was already in the kitchen, slicing ingredients and preparing food for a small carinderia. Not long after, she'd swept the floor, washed dishes that weren't hers, and clean every corner of the house that she didn't live in. Because aside from being a cook, she also takes care of other people's household. She didn't do it for applause or recognition. She wore many roles, but she carried only one dream in her heart. Her daughter wanted to become a nurse. She didn't know what case presentation or NCP meant, but she knew what sacrifice looked like. And beside her stood a man who wore a different kind of uniform, a father, a security guard. He stood for long hours at gates that weren't his, so that his child could enter the gates of a university she only once dreamed of. His job was to guard buildings, but every day he was guarding something even more precious, his daughter's dream. Our parents may have different shared struggles and success stories, and behind those happenings are stories of how they kept battling the struggles in life because of their inspiration, us. I want you all to know that you didn't just raise a nurse, you raised someone the world desperately needs. Looking back on the struggles we face as nursing students, from sleepless nights, emotional breakdowns, and to those di na ko uy, kapoy na moments,
Atong parents kanunay gyud magtambag kung unsa gyud ang dagan sa kinabuhi, i-comfort, i-cheer aron ma-uplift. Ang uban parents gapaminaw lang, naapod uban nga magwali jud sila. Ug kanunay sa atong kalisdanan sa pag-eskwela, kabalo ko nga ang sulod sa mga pag-ampo sa atong ginikanan kay kita ilang mga anak. I remember dreaming of studying sa CMU. Ni ana gid ko sa akong kaugalingon, makasulod lang gid ko aning CMU, mukis gid ko aning ilang grandstand. Ni kiss gid ko. Pero it felt like a long shot, especially knowing how unstable our finances were. But in the face of fear, my parents looked at me and said, "Ayaw ka bala kanak? Kaya lagi ka na mo pa-eskwelahon, dili lagi ta pasagdan sa Ginoo." Dito na ako na-realize na ang atoang ginikanan, mapobre o madato, kung aduna sila gisagubang nga kalisod, dili gid na nila ipa-feel sa ato nga dili nila kaya, or nakita nato sila nga ni surrender sa kinabuhi. I know, kamo pod ma-amaze ug matingala pod mo nga no atong nga ginikanan aduna gyud pamaagi para sa tanan. As I got to know more of my batchmates, dito pod ako na-discover kung unsa pod ka maayo ilahang parents sa mga times nga medyo ma-hopeless pod ming mga estudyante. Some shared how during breakdowns or post-exam duty burnouts, manawag sila sa ilang parents. 90% siya naghilak, nagreklamo sa kakapoy o na-disappoint sa iyahang scores. And the other 10%, just hearing their mom say, "Anak, kaya lagi na nimo. Wala pa lang ka nag-exam. Proud na kaayo minimo." Wow. Sometimes, that's all we needed to reset and recharge. Parents became our personal nurses too, healing us with love, listening without judgment, and reviving our tired souls. One friend even joked, "Hala uy, dili na gani isin ni mama akong chat sa kadaghan sa bayro nun." We laughed because we understood. And it wasn't because they didn't care. It's because they were busy finding ways to help us. Another said that when she was at her lowest, her mom would say, "Iampo ra na nako, kantaha tong favorite worship song nimo." Then gikantahan jud siya worship song sa iyahang mama. So just imagine being on a video call, naghilak ka and suddenly imong mama nag-praise and worship concert sa imuha. Pero ingon ana man gyud ang gugma no bisag off key, no bisag nayabag, padayon gihapon just to bring comfort. To the single parents here, mga ina na, tatay pa, you did twice the work with half the help. You wake up each day knowing that everything, gikan sa pagkaon, tuition, and emotional support nga gadepende lamang sa imuha. Tingali na ay mga higayon nga gikapoy na mo, nangutana if kaya pa ba mo padayon, but still inyong gikaya og nakaya. Inyo gipakita sa mo kung unsa gyud ang tinuod nga magmalig-on. You didn't just provide for us, you fought for us. Ang uban nga adunay kapikas nga masaligan, ikaw nagsalig lamang sa imong pagtuo o paghigugma sa imong anak lamang. You were a role models and strength and selflessness. And for that, we honor you today with all our hearts. To the OFW parents, you raise us through video calls, voice messages, and countless remittances sent with love and tears. Bisag wala mo kanunay sa amuang mga school events o di man ninyo makita kanunay after sa amuang klase o duty, nakita na mo inyong sakripisyo sa pagpundar para sa among pangandoy o kaugmaon. You gave us more than money. You gave us your dreams, your years, your life, and today we carry your names with pride. To the aunties, uncles, grandparents, and guardians nga ani adiriya, you stepped in when no one asked you to. Imong gigampanan ang responsibilidad nga tali dili untain you. Yet you fill them with love, devotion, and responsibility. Maybe this wasn't the life you imagined, but you made a choice to love us, raise us, support us, and believe in us as if we were your own. You gave us a safe place, guidance, ug mga rason nga mas mopadayon pa sa kinabuhi. Naami karon diri dili tungod lamang sa mga tawo nga naghatag aning kinabuhi,
kundi tungod pod sa inyong mga paghigugma o pagpakaginikanan para sa amua. Og sa akong mama og papa, I always express gratitude to God for allowing you as instruments in transforming me into who I am today. Wala ko nagdahom nga ang literal nga batang kaliya sa una, nga nagdako sa kalsada o giayo-ayo sa mga pagsulay sa kinabuhi tungod sa kapobrehon, could be given the chance to change, transform, and pave the nursing path and to be an inspiration to others as well. You both are truly my greatest blessing in life. You both are the wind beneath my scrubs. And every step I take in this journey, I carry your love, strength, and sacrifices with me. To all our parents, our anchors, and compass, words may never be enough. Dili man misigi mo ingon og thank you or I love you. Usahay thumbs up emoji lang. But everything we do, every patient we comfort, and every challenge we survive, kay para sa inyo. And this pin we wear today, it's yours too. Because in the end, kamo o kanunay kamo gyud ang una nga mga nurses namo. And to my fellow honorees, before we become the hands that heal, let us never forget the hands that held us first. Because no matter how far we go in this profession, it all started with a dream that wasn't even ours to begin with. It was theirs. Ma, pa, mommy, daddy, nay, tay, we love you always in all ways. Daghang salamat og dalaygo ng Diyos. Now may we invite Mrs. Kulas for her response. Akong dakong pagtahod ngadto sa faculty and staff of the Dean of College of Nursing Department, sa atong mga bisita, mga ginikanan, sa mga honoris karon, maayong hapon kanatong tanan. Kini ang bililong adlawng panghitabo sa kinabuhi sa atong mga honoris karon. Kining pinning ceremony has now come into reality. Makita usab nato ang panagway sa usag-usa nga malipayon ug masadya gayud. Niining higayuna, tuguti ako ninyo pagkutlo sa usa ka pulong sa 7 last words of Jesus nga nag-ingon. Inahan ko, sudunga ang imong anak. Anak, sudunga ang imong inahan. Kini nga pulong naglangkob sa duruha ka responsibilidad. Responsibilidad sa ginikanan ngadto sa anak o responsibilidad sa anak ngadto sa ginikanan. Tataw ug klaro nga katungdanan natong mga ginikanan ang pagmatuto, pag-atiman ug pagpatungha sa atong mga anak. Dili ikalalis nga dili lalim ang magpatungha sa kolehiyo nga atua sa halayong dapit. Kayod kalabaw ang gihimo namong mga ginikanan, dugo ug singot ang puhunan sa pagpaningkamot para lang sa inyong pagtungha. Mga anak, naay uban ginikanan nga ang gabi gihimo ug adlaw sama sa pagpaninda sa gabi 24/7 para lamang may extra income aron masustintuhan ang inyong pag-eskwela. Hinunua mga anak, ang Ginoo ray among dalangpanan nga mahilikay kamo sa tentasyon ug ilikay sa kadautan, gumikan kay halayo kamo sa among kiliran. Ug busa niining kahaponon ako moingon, salamat sa Ginoo, to God be the glory, nga nakita namo karon ang bunga sa among pagpaningkamot, pag-antos ug pagsakripisyo na bayloan sa kasadya, nga dili masukod ang among gibating kalipay kay nagmalampuson man kamo sa inyong tinguha sa kurso nga nursing. Mapasirgabuhon kami sa inyong mga ginikanan sa inyong naabot karon. Maswerte kamo diri sa CMU, kamo ang napili. Many are called but few are chosen.
Salamat usab mga anak sa inyong sakripisyo ug pagpaningkamot nga bisan og walay tarong tulog, pressured ug kapoy sa inyong duty ug exams, eskwela gihapon matag adlaw para sa inyong pangandoy nga makatabang sa nanginahanglan. Ang inyong batch ikigay usab mao'y silbing giya o timon nga diin giumulang inyong pagkatao sa pakigdait, pakiglambigit ug pakigtambayayong ug pagbarug sa matinud-anong serbisyo sa katawhan, pasyente ug anda mo dawat sa mga responsibilidad nga mudangat. Puhon ug maprofesyonal na kamo, lantawon pud ninyo ang kahimtang sa mga tawo nga nanginahanglan dili kay sa sariling interes lamang. Mga anak, panghinauto namo mga ginikanan nga sa pag-abot sa panahon unta inyo kami sapnayon ug ipauraray sa inyong mga bukton. Ingon pa sa kawatan, Ginoo, hinumdumi ako kung atua ka na sa paraiso. Mauusab kamo, kami mga ginikanan, hinumdumi kami kung hamugaway na unya ang inyong kahimtang ugma damlag. Kay ingon pa sa panultihon sa Bible, honor your father and mother, that your days may be long in the land that your Lord, your God is giving you. Busa, mga anak, hagiton ko kamo sa pag-ingon. Sa inyong mga kamot, itugyan namo ang inyong katingusbawan sa bugos ug bugti ninyong tinguha sa kinabuhi. Kay sama na kamo karon sa usa ka bulak nga mubukharay, blooming kay hayag naman ang inyong kaugmaon. Kudos Ikigay RN 2025. Salamat.